Mga tanawan nyo mga kaidol oh. Oh, may uhag yun. Tigo gisanit. Mga kaidol oh, gwapong tao, Jerome. Mga aurora mga kaidol oh. Sigaro naman. Sigaro ah. Kailan number 5 ba? Number 5 ba? Number 5. Tulong! Number 5. Tulong! Okay, lokapag yung mga kaidol. Okay, lokapag. Kana ba sakton dive? Walay tubig pero lokapag yun. Okay kayo mga kaidol oh. Nindot kina yung mga kaidol. Oh, may si Marlon mga kaidol oh, nanay bata. Nanganak, bagong nanganak kasama ba? Buwak lubot din. Buwak lubot. Lah, hulog man. May gid na eh. Gihulog ra, gilipat ra kontra. Hansak. Hansak. Sama ring. Unsam din eh oh. Ah, apa gitu? Oh, no. May naunsa. Di pa ka na masikat ka. Oh, tulbog yung pula ba? Wala ko. Ako gwapo ba? Agay ayaw cool, bata pa ko cool. Galis. Igualis na mga kaidol. Igualis. Rep. Score rep. Igualis. I-search ko sa Facebook ana rep. Tardo. Number 5. Galis man titries. Ang dami mga kaidol. Kuro ugas kong kamot mga kaidol bag-o mo nagbanglo. Sok. Ayaw cool. Last one na yun. Mga kaidol, wag kita kapas pagsugod. Katapusan na ginato na apsan. Hapit mo loka pa. Agoy. Wag yung game yung mga kaidol. Daog yun ang taga bukid mga kaidol. Ang taga bye-bye pilde. Team bye-bye pilde mga kaidol. Team bye-bye. Nawa na to. Bola ninyo. Team bye-bye. Oh man. Rep. 100 rep mo rep. Pagawas man. Yeah.